Kapin 300 ka magbanay ang apektado dihang gibaha ang anaa sa unom ka barangay sa Iligan City kagabi. Ani report ni James Paulo Yap. Pasado alas 6 sa gabi adlawng Martes, diha nakasinati og kusog nga ulan ang pipila ka lugar sa Iligan City. Sa kakusog sa bulog sa tubig, nalapawan na ang Tubod Bridge. Busa iyahay na og atras ang mga motorista nga moagi na unta sa tulay. Pipila ka mga sakyanan ug pampasahirong jeep sab ang napalungan og makina dihang nalubog sa baha. Sumala sa Barangay Tubod Disaster Risk Reduction and Management Council nga miabot sa halos napulo ka mga purok sa barangay ang apektado sa pagbaha. Actually, jud pag naay mga bagyo, nani siya. Pero karon lang, murag, nikalit lang siya ba? Tungkol sa kakusog sa presyo sa tubig. Dali kayo saka nga minuto ra, saka na dahil ng tubig. Taas kayo mo nang nabiglaan mi kito sa tubig. Gipabakwit sab sa BDRRMC Tubod o 554 Engineering Battalion ang pipila ka mga residente nga natrap sa ilang panimalay sa Purok Manwang. Lakip ang 5 ka mga bata o 1 ka buntis. May mga tao pa sa mga bahay nila, sir, ng mga magulang. Kaso ayaw pa nilang bumaba, sir. Yung mga bata. Gidala sa Barangay Tubod Evacuation Center ang mga apektadong residente. Samtang nagpadayon sab ang profiling sa barangay. Sumala sa CSWDO, anaa sa 88 ka magbanay ang apektado sa baha sa Barangay Tubod. Samtang gawa sa Barangay Tubod, laing 5 ka mga barangay ang gibaha sab, sama sa Ubaldulaya, Mahayahay, Poblasyon, Tambakan ug Pugaan. Gani ang ubang mga residente, iyahay og limpyo sa ilang mga tindahan ug balay nga nabahaan. Sumala sa CSWDO, miabot sa kinatibuk-ang kapin 380 ka magbanay ang naapektuhan sa pagbaha. Usasab ka balay sa Barangay Pugaan ang totally damaged. Sumala sa Pag-asa, easterlies ug localized thunderstorms ang hinungdan sa pag-ulan sa dakong parte sa Mindanao. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.